Mayong gabi kanatong tanan, labi na sa atong mga kaigsunan nga napaminaw karon o nasa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Mayong gabi, Pastor Ading. Natin sa karon aron sa pagpadayon sa atong midweek prayer service o nagyapon kita sa Statement of Faith sa United Church of Christ in the Philippines, ikalima nga lesson. Nanginaot kita nga ang presensya sa Dios magawan ka natong tanan ug nanginaot usab kita nga diya sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay maangkon ninyo ang kalinaw o kalipay bisan na sa mga paglaom tungod sa atong mga kasanitian karon. I hope nga kaning mga pulong nga atong paghisgutan karon makahatag kini og dugang pagkalig-on, pag-ila, pagpalalom nato sa pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo ug kani untang mga pulong atong mahisgutan karon makahatag kani siya dugang kalig-on kay ang gahisgutan nato karon may tungod kini sa kinabuhi sa usa ka nagtuo kang Hesukristo nga adunay mga kakuyaw sa kahimtang o gisulayan gayod ang ilang mga pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. Sa atong pagsugod, pag-awit kita sa Faith in the Service of the People. Service of the people, faith in
Magampo kita. Labing balaan, halangdon o gamhana namo nga Dios, ania na usab ang imong mga katawhan sa tunga-tunga asimana, naghalad sa ilang panahon o kinabuhi alang sa pagsimba kanimo o Dios, tungod kay angayan ka man gyud nga simbahon sa tibuok namong kinabuhi. Nagpasalamat kami nga sa tanang mga adlaw nga nanglabay sa among kinabuhi, kanunay ikaw nakig-uban, ang imong gahom kanunay nagabantay kanamo, labi na sa among mga trabahoan. Nagpasalamat kami kanimo bisan pa sa mga katawhan nga naa sa ilang panimalay nga nangaduyog sa pagsimba diha kanimo niining tunga-tunga sa simana. Naghangyo kami nga sa kanunay magahatag ikaw kanamong tanan sa kabaskog sa panglawas ug sa kanunay ikaw magabantay kanamong tanan sa hagit sa mga dautan sa among mga kinabuhi. Niining among pagsimba karon, naot unta nga ang gahom sa imong balang espiritu magapuno kanamong tanan nga masabda namo ang imong pulong o ang imong katuyuan sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Itugyan namo kanimo ang among pagsimba niining kagabion, pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Once again, mayong gabi kaninyang tanan mga igsunan ko ni Kristo. Ang atong pag-isgutan karon mao gyapon ang atong Statement of Faith sa atong United Church of Christ in the Philippines sa ikalima nga lesson. Akong basahon, we believe that God is at work to make each person a new being in Christ. In the whole world, God's kingdom in which love, justice, and peace prevail. The kingdom of God is present where faith in Jesus Christ is shared, where healing is given to the sick, where food is given to the hungry, where light is given to the blind, and where liberty is given to the captive and oppressed. And we will, at this moment, focus lang kita sa the kingdom of God is present where faith in Jesus Christ is shared. Ang atong teksto nga atong gibasihan sa maong faith where when Jesus is shared, makita diha sa Gipadayag kapitulo 13 bersikulo 9 paingon sa bersikulo 10. Busa kun may dalunggan kamo, pamati gayod, kadtong dakponon madakpan gayod, ang patyon gayod pinaagi sa espada. Kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay ug magpabilin sa pagtuo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong atong gibasa. Ning Revelation, usually kung ang uban mga tao mabasa niini, mahadlok mo nang usually ang mga tao galikay o basa niini tungod kay makuyaw nga panghitabo nga na prophecy nga nalantawan o bisyon ni John nga iyang nakitaan o iyang natudlo o iyang gisulat o nabawan nato nga ang kaning Book of Revelation naisulat kani during the time nga adunay persecution sa mga nagtumutuo sa atong Ginoong Hesukristo. This was the time in AD 81. So ikaduha na ni siya nga persecution kay katong primero 67 AD panahon man to ni Nero. Then karon ikaduha in the time kaning Revelation nga was written, the time where Emperor Domitian mo'y nagdala, mo'y naghawd niini nga time sa Roma. And then kanang ilang persecution systematic yun, dalira kayo. Kanabitang ilang pag-persecute sa mga Kristiyanos, labi na kang nagtuo kang Hesukristo, sa sumusunod kang Hesukristo, mura ba o tawag kani nga kinahanglan magmalahotayon sila sa ilang pagtuo o sa pagsalig sa ilang Ginoo nga si Hesukristo. Now, why they were persecuted? Some of them were persecuted because ingon pa nila, they are the one who tried to be with the people, join with the people during the time nga dunay Jewish rebellion atong
the time sa 66 AD. So they were all persecuted. And at the same time, they were misunderstood nga nahimo gitawag sila og mga kanibal when they heard that they are eating the body and drink the blood of Christ. So literally mo to ilang pagsabot, and that is why they are being persecuted. Dayon, of course, tungod kay naaman sila Ginoong Hesukristo, ilang gisimpa si Hesukristo, ang Ginoo. But tungod niini, nasuko kayo ng emperor, mao nang giingnan gid sila nga kinahanglan mo worship gid sila sa divine Roman emperor. Meaning, kung gusto sila mabuhi, kinahanglan i-denounce nila ang ilang Christianity. And then kung di sila gusto mamatay pod, kung gusto sila mamatay, then dili nila i-denounce. More like this, like murag inana, dili inana mo na ang may tabo. You denounce you being Christian or dili gyapon nimo i-denounce, you will be persecuted. Wala kay lutsanan. And that is why during this time, ang pagtuo o pagsalig nila sa Ginoong Hesukristo gisulayan. So kung hain gid sila kutob during this time or sa panahon ni Emperor Nero. Pastor Ding? Ang atong statement of faith, nag-ingon dire nga, where faith in Jesus Christ is shared. Kining atong pagtuo, kung atong basahon, nga kanang dili, ang atong pagtuo dili kay kung nagtuo kita kang Jesus Christ, hayahay na kaayo kita. Wala tay problema nga sa gubangon tungod kay nagtuo kita kang Kristo. Ug dili hinuon kay according sa atong gibasa, nga busa kun may dalunggan kamo, pamati gayod, kadtong dakpunon, madakpan gayod. Ang patyon gayod, pinaagi sa espada. Kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay og magpabilin sa pagtuo. Kaning atong faith, mao gyud ni ang nagmadaogon diri kanato kay ang atong mga igsuon nga gipangpatay tungod sa ilang pagtuo o kay ang nagpatay kanila nagtuo usab nga kung mamangamatay na katong nagsangyaw sa pulong sa Dios, mawala na ang pulong sa Dios, mawala na ang kaluwasan, pero wala may nahitabo. Ang atong pagtuo, ang pagtuo nga gipakamatyan sa atong mga igsuon, nahimo hinuon kini nga nagmadaogon tungod kay bisag patay na sila, nagpadayon gihapon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Dire sa bisan pa og daghang kaay mga pagsulay sa mga katawhan sa Dios, wala sila muhunong sa pagpadayon sa pagsangyaw. Mao ito nga katong pagdakop ang Jesus Christ, katong pagkamatay niya, unya ang mga sundalo nagsigi pagyapon og pangita sa mga followers niya. Apan ang mga Kristohanon naghimo og pamaagi aron makapadayon ang ilang pagtuo kang Kristo nga dili mapildi sa mga persecution nga ilang maagian. Kay nasayod sila, nasayod kita nga ang atong pagtuo, ang kamatayon alang kanato, mao ang atong kadaugan kay nagpabilin milahutay kita diha sa atong pagtuo. Matud pa sa atong bersikulo nga bisan pagdakpon, patyon gyud ta, mapatay gyud ta, dakpon gyud ta. Pero ang atong pagtuo naara kanato, mao na nga kung mulahit mo na panahon nga sa paglahutay. Sa ato karon nga mga karon nga panahon, nagpabilin gihapon nga murag gi-persecute kita. Kitang tanan tibuok universe gi-persecute sa kaaway tungod sa mga sakit nga ilang pagagamon aron moabot sa ato, aron sa pamaagi nga pamatyon kita, apan nasayod kita nga pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay nagtuo kita nga si Ginoong Hesukristo ra ang adunay authority nga maka-rebuke sa tanang mga buhat sa dautan aron nga ang atong kita nga mga Kristohanon magmadaogon diha sa atong pagtuo. So kita karon igno nato dili kita hayahay, nagsakripisyo gihapon kitang tanan sa daghang mga pagsulay tungod usab sa mga buhat sa dautan
tungod sa mga tao nga nagpagamit usab nga instrumento sa daotan aron nga kita lisod-lisuron, aron kita sakiton, hatagan kita sa mga problema, mga kagulanan, dili kita kaayo magmalipayon apan diha sa atong pagtuo. Nagparbilin kita nga malinawon, nagtuo kita nga bisan pa kitag mamatay sa buhat sa mga kaaway, angko na nato ang kadaugan pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo. Busa mao kani ang lami kay nga paminawon nga statement of faith sa United Church of Christ in the Philippines. Gihimay-himay gyud pag-ayo ang pagpasabot pinaagi sa pagtuo, kay nag-ingon nga ang kingdom of God naa na diri sa ato kung gi-share ang pulong ang pagtuo sa bahin kang Kristo atong ma-share ngadto sa uban. Sa ato pa ang gingarian sa Dios, ania na athan naa na siya diri sa ato, kay ato manggibuhat ug dili kita ra ang nagsangyaw sa pulong sa Dios. Bisag maglakaw-lakaw karon di suok-suok sa merkado, madunggan nimo ang nagsangyaw sa gugma sa Dios, nagsangyaw nga repent, naa din na naaragid na sa tao kung pilion niya ang pagkadaotan. Pero ang gingharian sa Dios kung imong yung sabton pag-ayo, naa na dinhi kanato pinaagi sa atong pag-share sa gugma ni Ginoong Hesukristo ug sa atong pagtuo diha kang Kristo nga mao ang atong kinabuhi nga walay katapusan nga atong gibarugan diha sa atong pagtuo. So dalaygon ang Dios sa mga pulo nga iyang gibilin kanato. Tinod na Pastor Ading, during the time sa persecution sa mga Israelites o sa mga Jews o katong sumusunod sa itong Ginoong Hesukristo, what give them the opportunity nga nagpadayon sila sa ilang pagtuo tungod kay naa sila'y common faith and hope nga ang naagyo'y divine intervention nga musulod sa matag usa aron adunay panagiusa ug gugma. Dayon kanang gitan-aw po nila nga kung wala ning pagtuo, may tabo nga ang paglaom ug gugma nga dapat unta nga ipakagambit ngadto sa uban mawala na siya. So by sharing their faith in Christ, nakita nila ang presence sa Ginoo in the middle of their persecution o makaangkon nila ang maangkon nila ang kadaugan against atong mga pwersa sa mga demonyo nga na atong nabaw nawala kani nga nawala tungod kay nagpabilin og midaog ang ilang pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. And remember this, brothers and sisters of Christ, during that time also, naagid sila sa kanabitong naa sila sa kakuyaw nga sitwasyon tungod kay usahay magod kining kauban nila sa ilang pagtuo, kanabitong usahay mo betray sa ila. And that is why during this time kanang naabutang nato sa basahan nato sa text to just Revelation kanang 6:66, nahimo siyang negative in a sense nga muraog kanabitang evil kanang munay kadaugan kuno sa mga demonyo, munang kumudaog na ganing demonyo markahan ka dining 666. At ang realidad mao ni nga during that time tungod kay kanang persecuted man sila, bawal sa ila ang magtapok-tapok, bawal sa ila ang fellowship. Mo bitanang naa sa atong text kanang two or three are gathered, I am in their midst. It is because gibawalan sila nga magtapok-tapok. So what they did was that naghimo sila mga signs and symbols o mga gesture nga magka-unite sila nga kung pananglitan nga mauna ang ilang kanang mga symbols o mga signs na ay danger nga makita nila sa ilang kinabuhi. That's why this 666 comes. Ang interpretation na yun was that sa muabot na ganin ng mga manguan kanang mga sundalo para dakpon ang mga magtotoo sumusunod kang Hesukristo, mag-sign na din na sila og 666, meaning kada kanto nga adtuan sa mga
mga sundalo naay ilang mga tao nga mosign og 666, meaning naay mga evil, meaning mga sundalo nga paingon sa ila para dakpon. So moto ang ilang mga akwan, moto ang ilang usa ka simbol nga ilang gihimo para ang ilang pagtuo sa ilang Ginoong Hesukristo mo puy tuhuan sa uban believers. It's very important nga magkahiusa sila sa ilang mga sinyas, bisan na sa ilang pagpadayag, sa ilang pagtuo kang Hesukristo, para silang tanan mahiusa, para walay kanang kinanglan ang ilang mga sinyas, wala gyoy kausaban, kinanglan tarong jud, para ang ilang mga kinabuhi malikay sa mga kadautan o mga kakuyaw. Now, susama ra gyapon nga kinahanglan ang tanan believers makabalo, makasabot sa ilang gituhuan para pod mahiusa sila, at the same time ang ilang mga pagtuo pod ila pod na silang mapadayag o mapakikambit ngadto sa uban. In other words, ang atong statement of faith when we said nga ang kingdom of God is present where faith in Jesus Christ is shared, meaning kita mismo mga magtutuo og sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan kanang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo dili lang nato ni siya taguon sa atong kinabuhi, kundi dili lang po ni siya nga magpabilin sa four corners sa atong church, kundi ato po ning ipahibalo, atong ipaambit ngadto sa atong mga kakaigsunan aron sad sila makabalo nga ang gingarian diha sa Dios naara diha gyapon dinhi sa kalibutan, kay ilang na bati, ilang na sinati og ilang nahibaw-an si kinsa di ay ning atong Ginoong Hesukristo nga atong gituhuan. So mas maayo gina nga ato siyang ipakigambit ngadto sa atong mga kaigsunan, so that sila sa makasinati sa gugma o presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Napod ko ikadugang isip mga Kristohanon, wala kita nasayod nga sa ato mga personal testimony ngadto sa atong mga silingan, ato na diay silang nakabig diya sa atong pagtuo sa Ginoo. Usahay kaning atong pagpasalamat sa Ginoo, usahay moingunta nga wala nagyug ko ikapalit sa bugas, unya nagampo ra gyud ko sa Ginoo nya natingala mi kay naay naghatod sa amo og ana pagkaon, kana siya simple lang kay na siya. Pero mao gihapon na nga pamaagi, nag-share nimo ang imong pagtuo ngadto sa uban aron usab sila mahibalo nga ang imong gituohan nga si Ginoong Hesukristo nagantiman kanimo, nagantiman maayo gyud siya sa atong mga kinabuhi. Bisan kanang moingon lang ta nga salamat sa Ginoo sa kabasog sa panglawas, nakabantay na pud atong silingan nga uy, tuod ba ang baskog di sa atong lawas sa gikan di sa Ginoo, di man dito mabaskog kung dili tungod sa gahom sa Ginoo. So kana lang nga mga simple lang nga testimony, mga live nato nga testimony, makashare na kita sa atong pagtuo ngadto sa atong mga katawhan nga naa sa atong palibot. Doon ang panini Pastor Ding, ingon pa din nga ang tinuoray nga pagigambit nimo moabot lamang diya sa konteksto sa moabot lang diya sa komunidad, ina context nga genuine pod ang komunidad nga moila sa atong Ginoong Hesukristo. Dayon it means also nga kita unta tanan, ikaw, ako, o kitang tinan, nagid tay mutual, tawag na to mutual nga pagtuo sa matag usa kung magisgot kita og kung kanang magisgot kita kang Hesukristo. Now, ang punay pinaka-importante nga atong timan-an, kung natay pagtuo, pagsalig sa Ginoo, kinanglan ato ng ilihok. Dili pwede kung pagtuo lang unya di nato ilihok. And then at the same time, when we talk about faith, what we speak also, kinahanglan pud na makita sa atong kinabuhi.
Lisod kayo kung mag-isgot kita o pagtuo niya, dili nato makitaan kanang pagtuo, pagsalig nato sa atong Ginoo, dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So I hope nga sa matag karon og unya, taliwala sa atong kahimtang karon, taliwala sa atong kasinatian nga nanasaylain nga virus nga moabot sa ato kuno. I hope nga dili na unta. Pero dili na siya makababag sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. So I said, kinanglanon gyapon na siya nga ilihok nato na atong pagtuo. We need nga proteksyonan po nato atong kagalingon, taliwala aning umaabot nato nga mga challenges, umaabot nga virus o umaabot nga kasinatian. Kanang persecution nga word karon, tingali not literally nga patyon ka diha sa pusil or ibitay ka. Maybe in this particular situation right now sa ato, we can consider this as we are being persecuted. Tingali, it is because nagisgot man ka na og kinabuhi, nagisgot ka na og kabalaka og kanang kahadlok sa atong kinabuhi. Busa dili na siya baka undang, dili na siya makahunong sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Taliwala nining tanan, taliwala nga adunay hagit nga moabot sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi. Nindot kayo mga kaigsunan kung matag karon og unya, kung maghisgot kita og pagtuo, atong makitaan kana usab sa atong kinabuhi. Pastor Ding, napay kay kadugang na pa. So mga kaigsoon, dinhi natapos ang atong lain na pod nga siglo, lain na pod nga lesson nga atong nakuha o makita na magpadayon kita sa sunod semana o nanginaot kita nga adto na kitay nakutlo nga pagtulunan, adto na kitay lesson nga nakuha ning kagabion pinagi sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo nga kinahanglan kani siya ipakig-ambit ngadto sa uban aron sila usab makasinati nga ang gangirian sa Dios naara dinhi sa kalibutan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og sa katapusan atong tapuson kini sa pinaagi sa awit, Faith in the Service of the People, sa katapusan nga mga istansa. Service of the people, faith in the service of the poor. This is our response to the call of God. Faith in the service of the poor. Squatters of the cities of the vision of decent homes to stay. Yeah.
kita. Dako kayo Ginoo ang pagpasalamat namo kanimo tungod kay imong gugma ang imong kaluoy among nasinati. Kita namo Ginoo nga ang pagtuo importante day kayo sa among kinabuhi tungod kay dinhi namo makitaan kinsa ang Ginoo nga among gituhuan. Salamat kayo Ginoo sa pagpahimangno kanamo nga sa kanunay kung kami adunay pagtuo bisan na kagamay sa liso sa mustasa budako kini ug taliwala sa danang hagit sa mga kinabuhi. Dili kami mabasta-basta o katumba, kundi mo barog kami sa tanang hagit sa among mga kinabuhi. Nasayod kami Ginoo nga daghan nga mga pagsulay ang among naangkon, kasinatian sa imong mga katawhan sa panahon pa nga ikaw nakig-uban kanila, hangtod nga ikaw mibiya taliwala sa imong pagka mahigugmaon kanamo, nagpadayon ang paglutos apan dili ka tumoy hinungdan nga sila miundang sa pagtuo o pagsalig kundi nahimo katong puhunan sa ilang kinabuhi nga magkahiusa sila diya sa gugma, paglaom ug kalipay tungod kay nasayod sila nga muuban o mapatunga ka kanila. Sama sa mong kinabuhi karon Ginoo, taliwala nga kami usab gipanglutos, dunay mga pagsulay, adunay mga struggle sa kinabuhi, mga hagit nga usahay makapangutana kami sa among kagalingon kung asa kami mulugar. Apan nasayod kami Ginoo nga diha sa among madutduton kanunay diha kanimo amo kaning malatasan ang tanan. Busa angay igagdahigon Ginoo kay nasayod kami nga sa kanunay ikaw makig-uban kanamo sa among mapadayunon nga pag-alagad diha kanimo. Kini among mapag-ampo tungod sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo, among manluluwas. Amen.